water lettuce, water lily kung nakasapay talaga dito eh. Nakita tayo dyan paltat ni ito gidigos da. Madun talaga ito paglinong nga dito yan may mayatun sa baron nga kargati ko fingerlings on ang tuon nga makaala di jay kingfisher on ito ti mayaw kaala da. Yes. Ayos na ayos. Gimana? Yun yun. Gimana yun? Mabut-butang dan. Nakigtot dahil dinagala kami di 31. Tinesting ni kat. Mabutang dapat masiligan. Pang 100 days 100 days da itong bigat 100 days da bigat mali 100 days da nagtartuan mo din na December nadaktil dan dahil timahon ko na nga backyard nga paltat tapos organic lang tikan kananda gulgulay kada dito dito pizza so manganda ti balangeg kangkong apa na marunggay bulong ti marunggay kika bulong ti marunggay pati ipil-ipil bulong ti ipil-ipil. Nawaras dan mabutang daw masiduga talaga.
Na, kadun yung mga net, ano eh. Pang ito pa yung pagdaklan nyo. Kita man na po dawaknot lang. Ay, nangisip. Naikontra ta init. Ranyag ti init etan ng dalin. Kun talaga nangisirap. Kakulkulay ko dito paltat. Oh. Sige, pangangkilat ta panganap no. Listo kay dumakto. Mabutang da masuligkan niya ako manipo di pinadas ko itang tiliwan tiliwan ti adanet na timapak damat amin rin. Kami di tilapia. Manpurwakan pasiti ka na di tilapia ti bangit. Tatapaw da. Ewan, linudan. Napabot ng dabat. Da kayo. Okay, Mark. May sama tatarkok. Ay dada.